Managkapuyo nga tagalungsod sa Liluan, arestado human pasanginling milabay sa bagong nataong bata. Naaan kuno nga patay na ang baby sa pagkahimugso ni ini. Ang duha gikatakdang pasakaan og kaso sa kapulisan. Si Nico Sereno sa report. Kadungay sa bata, babae, kita. Wajay kuha nang hinahanap. Wajay po angod ba? Sulod sa sako dito sa Labayanan ug basura. Ingon ani nakaplagan kining bag-ong natawo nga batang babay pasado alauna kagahapon sa udto sa barangay San Vicente, Liluan. Bata ang unang nakakita ug na-report ang insidente sa taga-barangay dayon sa police station. Sa pakisusi sa taga-Women's and Children's Desk, natultulan ang ginikanan sa bata. Naatoy ko answer silingan nga nag-report nga naasad sila silingan nga mabdos daw. Nya nahibong sila nga kagahapon gamay naman og tiyan. Unya ang anak gisugo na og sanitary pad sa tindahan. Unya nakadungog na sila report sir nga naay bata nga gilabay. Gipriso na ang mag-live-in partner sulod sa 19 ka tuig nga dili namo ipaila. Ang 36 anyos nga babay ug 38 anyos nga lalaki nang inabuhi sa pagpanguha og basura ug pagbaligya og scrap. Giangkon sa babay sa balay rasyan ng anak ni adtong Domingo. Human kuno sa pipila ka oras, gihangyo niini ang iyang pares pagdala sa bata ngadto sa sentro kay wala magginhawa. Ako rin nag-anak-anak utong-utong. Wa ka mananabang? Kabalo na day akako na day kag unsa Daghan naman kong anak. Naman ang health center sa barangay sa San Vicente. Nya, di man siya muda. Gibasol sa babay ang iyang pares nga maoy milabay og miputos sa bata. Wala kunoy panumbaling ang lalaki kaniya sukad mamabdos tungod sa personal nga rason. Sa iyang bahin ang lalaki mihimakak nga siya ang milabay sa bata. Gihangyo ba nga kanang bisag kat ang ako na lang jud pares may mapailan dili lang ang taon ako kay napabaya ko yung mga gagmay pud sa amo. Wagi ko maglabay bata. Diin man ka nilakaw ka to. Nero ko sa muha mo. Nangahoy ko na. Diin man siya nanganak, asam siya dapat nanganak. Wa mo na sa bahay ng anak. Aw asam siya nanganak. Mula sa Banua. Sa daingan? Banua. So nang panwa. Kalibunan ba? Ana-ana karon sa Rural Health Unit sa munisipyo ang baby girl. Sa sentro na kini gihinluan, giputlan sa umbilical cord o gihipos ang inunlan. Sa pagkakaron, temporaryong miamuma sa bata ang laing mga inahan aron mapa-breastfeed usab kini. Matod sa social worker, itugyan nila sa DSWD 7 Center ang bata kay maglisod pag-atiman niini ang ginikanan. They already have 5 children and ang tulo nila ka anak naa sa Mindanao, naa sa side sa mama. Ang nagbuhi kay ang ginikanan sa mama nga taga Zamboanga. Ang duha ka bata nga 13 years old ug 8 years old naa sa mama, nani lang duha. Sa ilang bahin gibutyag sa kapulisan, pasakaan gyud nila og kaso ang duha ka dinakpan. Frustrated infanticide since napaman siya sa span na 1 to 3 days. Ako akong tanaw na dili pa sad siguro kay dugay after gihigot kay kung nadugayan dito og higot, matay mo dito. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.